Okay. Dahil iwasan natin pakasalitaan ni Julie Garapoluan, the inso ken maso, idi kalman lai. Idi kalman lai, tasimangpet manin ni inso nga nabartek manang name. Ay, arak kadagat sigarilyo manin ti maang angot kong payod. Nakaturo kayo naging talungan nakmi manong name. Nilangin insut urayek tawaturog ako amat. Pastikan ako na pagsarakat na rin daw. Gano'n to yung nagbalbaliw ka, inso. Nakunas kang nababaliw, ha? Inagita sa rin ng mga anak ko. Kahit mo sawin ang kapainangan. Panganak ko mga aron mo sa nga dito balay ko. Daduwang amin kat saan ka mga ta may masam tek pulutan. Basit ti pulutan may minom sa bisina. Hala lang. Hingga kita sa rin, tamang anak ko, nagkutikan, tamangan dum. Nagtungpal akon manong nimitan no sa anak nagtungpal, layatan nak amangan no idisuna. Kaya kiririkam lang, baka mabalis ko, nabartek, napigpig sa aking so. Jak lakayat tiriri, jak lakayat tigulo, jak kalakayat nga makariing di kiti anak ko manong. Nga mabuak, ken mabuak. Tinaimas nga turog di kiti karuan. Imbaga, ta ginisang nga petsay. Nga lalawok na. Basta ginisaklat nga petsay. Inta sana ko manong. Lumay ka nga rin. Nanganin. Slawan ramraman na ito makan. Dali paksyal nga kwa. Munamon, dabay lang. Dabay lang. Na, manginay di ka man. Kalaman siya, mulan. Dabay isot pagpaimas yun, pandangan. Inaramid kumit man. Mabaling ka din nga inak maturogan. Kahit masapak ito nga gring nubighat. Para ti panakaisagan ti pamigat tayo. Kahit masapak nga mapan iti balay da tatamaso. Among patin trabaho. Stay out nga katulong. Sige. Kalata nga rin maturog. Riingin ka tumanam na. Api ko mariingin nak. Oy. Di ka lang mabain. Ano mo kahit kalasawa ka? No, agat sigarilyo nga agat arak na. Agat arak ka. Huwag na. Agdi ko sa kinagtutbrasak mo. Oray pa'y. Oray pa'y tutbras ka. Digos ka. Solay so. Ngayon mo isarding mo. Tagsigarilyo. Kinuminom. Kahit bumanglukan to. Kayat ko. Ang kamang nga dahati akas to. No, apikit din nagbaling ka nga mamartek. Sa kagsigarilyo. Chain smoker. Nakabangbangsit pangiod mo, inso. Shhh, tumpahin nga to pa. Kasi ko peso man. Kinaman tilangak. Pero na mo ka nalapsat ka. Dadamang palpalapsat kang ka. Hanggo baybay antibagik. Tapno, may ipakita nga ure mamartek ka, irresponsable kang asawa. Ket, saan ko baybay antibagik? Ken saan ko baybay andigit anak ta? Ure katulong nga klain. Ure numamano ka nga mangted. Nasaan ka pa amang mangted? Nung astang trabaho ka? Idumot amin. Siyak pa dinawatam. Kita ka adukit sinaob. Parsak tarupa mo. Lagi mo na kang gawin maturugin. Ilak ko diri daw. Ilak mo lang ilak mo. Nakaturo ka nga nasimbeng ta saan nga nahanak ka dinis-disturbo ni Inso manong. Eri makariingak agunin ti alam klak ko manong nemi kinitak ti asawak iti salas ti nagidaan na. Nakadangdang ro ti asawak. Kaya rin kasta nga ka, asidgak basidkat. Kaya parang nagloko na ito nga. Di na pa inalikon kung dagiti nanganan na grabe eh. Susapo ya. Pilitan na. Inalikon ko sa ako pidonasan, inanawan. Nang idadang akong tinanong manong nami nagtemplahan kiti kape. Nagluto akong ti pamigat. Ay, apoy mag-adada pala maluto. Halbasan na manong nami riniing ko na kita anak ko.
Nako, kring kayo na. Makamukha ka dito, Brian, ha? Wilma, sikat agdulos dito balay, ha? Ken sikat ba si Taginaw. Sikat na kayo mga duha ka lalaki. Agdalos kita ako, arumayan. Wen, wen nang. Sige. Makamukha ka na ako agtrabaho. Ni tatangay. Adat tao sa alas ka nakaturog. Makantumad datan tamo man nagtrabaho. Ito, apartak man terapiin. Langit ko nakapipig sa niya. Wala na ko, ha? Agan anos kayo, Wen. Wen nang. Agan anos kami, met. Agan anos kami. Si kamit ibang mangtit kwartami. Oray babaonan ka laing datata. Dalo lumaso. Sige nga rin. Tayo na kon. Makamukha kita wag yun, ha? O Wilma, makamukha nagkakabsat mo. O nang. Kas inauna, nang. Tsak makamon. Ina makadano nag-idibak panakkalan nga balay datata masong ano name madamada nga gidadangin ti para kwa kape. Nalato kayo ta, Julie. Mo yung matenser. Sak lang, amin-amin, bale, okay pa lang, sapa lang. Dati-dati kat si kano kati mangidaran na nagdipagkape. Okay. Nagluto ka nga natin pabigat. Sige, sir. Sige, sir, kung iti na unang anak ni Tata Maso, manong naming ano, Sir Richard, pindas na asawa na sa adatalo nga anak da, adadati high school ken college, manong naming. Isutot, sir, biyak. Ilutwak ida, dagiti agasawa ken italo nga anak da, ken ni Tata Maso nga papang niya Sir Richard. No mapanagbasan dagiti anak da, ken mapamuten mga opisina dagiti agasawa, dakda kami manong nemi kini Tata Inso ang Tata Inso. Tata Maso iti agbatbati. Retirado manong nemi nga empleyado ti gobyerno ni Tata Maso agpempensyon. Ken kargat na nukwa manong nemi ti nakashort nga nakasando nga mapanagpalingit di talikod ti balay manong nemi nga takapakanin na mutan na digiti taraken na nga manok. Kaya sukayan na dagiti mula na nga natin. Kaya kaputa, awan ti mga asikaso ti hardin ti sango, sakpayan manong name ti mga asikaso, agsibok, aggait, kanda dumapa. No makaluto ako, nagidasarak, mga dandumaten, manong name, kat no makapanawon, dagiti aggaama, aggaina, kat siyempre, agdalusa ko diti kusina, ti banyo, ti salas, iti aglawlaw, ti hardin, saka nagtumaten maron nemi ti labaak kita tunan niya ti adu di kiti mureng iti paggurnungan ti mureng or ta washing machine met ti paglabaak man. Ay umal daw ton manon nemi no makalabaak maibilag kun tumaten di kiti linabaak inak tumaten nagdigos no makadigos akmaten manon nemi saka anak ti pangal daw mi kini Tata Maso. Maka di gusto mo tindilakay. Agtugaw iti butaka, pasaragbuyat TV, uno saan, idapan na TV, di cellphone na pagbuyain. Tata, di kayo pinagmerienda. Sa ganang gini merienda, yung? Lalaman. E di mo na ikaadun, ha? E di makapangan, no mo, makaadok tag merienda. No mapang kuntun ipan. Kumusta ka? Kastoy tara. Ananusan da ka? Nakabita ananusam. Kasi ka, nagmerienda kan. Ampay tata, angko iruruam. Nagmerienda ka, pagkita ka lahat ti babali mo meriendaan ditan. Dagiti prutas, maperperdi lang mo saan nga makan. Awan tata. Sige tata, tinakti kusina. Plastar ko na ready ko manong nemi tilutuwak na si Dad. Iti ayaban nak tilakay. Julie, tata, nakatoy. Abay tata, tugaw ka. Kumusta biyak mo? Nasiyan mo tata, tata. Madamdamag ko nga ni Inso nga asawam kaya tagbarbar teklat ta.
Yes, nadya ti bisyo na. Hama na dati kasi ti asawak tatatapa. Um, uminom mga peso idi ng gagay lang. Ng mga nagsiksigarilyo. Hindi ko man, di manipod iti ado naman ten ti minom, nagsigarilyo mo ten. Nangro na iti mga barkada na dito barkada na ita. Kat, ore no, maibturan ti angot ti arak ken sigarilyo. Diyakarot maibturan. Gabata na bang sit ti payod tag sigarilyo ken uminom ti arak han. Na naroon na masadot ng digos. Tawareg digos, kadyeto lata. Agat rongrong, agat sanger. Di kawin. Kung tata, kung nadaman di kita'y padak nga mamarte kada sigsigaryot asawa, dakit ma-immune da ka, no? Ano mga magsait mo sa na ma-immune? Maruam da. Kasi lang kumatay, babae o lalaki nga da, kili-kili power na. No damo, mabang sitanda, ngayon tumumay bayagan, ma-immune dan. Di ka na immune kamaten. Saan data? Kahit nga talaga. Kahit mo sa kuwen, nabayagan nga saan ka nga nagkaida. Uy, nukas diyan nga angot na, di ba, nabartek. Agad na di salas. Nabayag nga ro din. Nga anya tata? Di ka arnort mailiw. Data masum. Anti saludsod di ka mailiw. Kailangan mailiw ang mga ti mabaling ko. Sayang tapintas mo, Jolie. Tatamat, nagro na ka ni kadigdigos mo, di ba? Sayang. Awang ka dito sa bali ka magamon, tata? Sige. Hingga ito ulit tagluto. Ngayon ulit sayang tapintas mo. Awan mga ip ti iliw mo. Nagsubli akong ti kusina manunimi kat saan ko pulos nga may wagsak. Kuno saan nga sumina iti panunot ko, ti imbaga ti lakay mano. Sayang ka no ti pintas ko. Sayang ka no ti kinabanglok. Mailiwak ng awan ti mga ti iliw ko. Nangar ti mabaling ko. Kasi diyan man tinagbaling asawa. Uri nga agdigos ka dagtutbras. Diyak maibturan, diyak maitured. Awang pulos. Abi nga tagimbaga ni Tata Inso ti kasjay. Tilakay. Mano nga tatawanan. Abayagan nga senior citizen. Dani Sir Richard, isot brudek nga anak na. Kat mo tawon ni Sir Richarden, at college kan high school, di kiti putot na, kat isot brudek. Dilakayan, tilakay. Ngayon na kitkitahay, kasla, naubing tirupa na. Dadi kang kanayon nga pa nag-exercise na, nagpalpalingit, tanto agdigos. Kaano nga ta nga nabalo? Awang nga tati chicks tilakay. Met. Tsak mat, awang makitkita ka umay nga babae nito. Wano, umay nga tat Sabado ken Domingo. Ta day off ko nga Sabado ken Domingo manong. Agtrabaho ko lang ti Lunes aging gana ti Biyernes. Wano mapangata di sentro. Wano gumatgatang nga ta. Hindi kasi nga AIDS ni Tata Maso. Tumangkin nga tapay lain. Adak iti kasta nga sitwasyon manong nemi di makigtutak. Taada ng rakep kanyak manong nemi ket napadukulan ti patong ko manong nemi ket ni. Ay, tata. Nagigtut ka? So, ko magigtut, tata ket. Dili nakaptak sa, na dyan, pinatukulan da. Ay, kahit ko lang ipanagdagkan ka.
nga mabalinak pay laeng. Ha? Tata? So ano kas pagarikan tamayat ka? Nakawayway ata, Julie. Ala tata, madi tayo magbaga mo. Madi. Madi ano, mamanda. Hmm. Siyempre, anda ni Apo Diyos yung manggit-kita ka data. Man nakawat ni Apo Diyos. Mawatan natin sitwasyon. Ala ni tata, wag tata, wag. Di mo kaya, ipagtahili mo. Ano serving nga papapintas ka? Noawan ti pakaaramatan na. Tata, tata. Buti ta imam. Kapit ta imak. Mantoy. Inahala na ti may nga imak malungkit. Insa luksok na iti short na iti o nagtibrip na. Tata, nagbuteng. Kapot-buteng aya. Tata, jak kayat. Jak kayat, tata. Jak kayat. Nagpaisot ako na yun. Duduwata lang nito. Kat nakawaywayatan ng jak kayat, tata. Jak kayat. Anat di mo kayat? Naigana akong tata. Jak kayat kajimot balsan nga igamamit ti kukwa. Ana? Tata. Binagkatnak nga sinakroy ti lakay manong name ket insarek nakiti sila. Tata, di ka makaringgot. Tata, aping amin nga impaigam mo. Kinaping inigkaman nyo mo. Di ka makaringgot. Una naman nung name ket ikikatin nan ti sanduna. Inikat nan manong name ti short na graman ti birip na ket nakaw. Kaslasang nakuha ti lakay manong. Si tata, dagdagari. Kinunanak at manong nemison maten tinangikat iti arwat at kadagpadpada kami nga lamo-lamo. Nakasaysayan ti kinapintas mo. Kinabanglom, Julie. Sayang. So, ang tuya ka mang sayop ti banglom, at tuya ka mang paragsak kang ka. Tata, mailiwak na talaga. Nabayagan, daddy, tata. Tsak-payin malagip no kano, daddy. Manong nemi nakaluto akon kat mabalinak kumang gitasar tamangan kamin kinitata masungem. Sa bali maten tinaidasar, tasyak maten tinaidasar, katsak maten tikan kanin tilakay manong nemi nakalalayng nga lakay, nalalaing nga amang ti asawak man, ay nalalaing ni inso, nalaing ni maso, manong nemi. Inumuna ta talaga nga naglaing nga mangan. Di na pa inserrek manong nemi tiya nakabutbuteng nga butata, batuta na. Ngayon kasta una yun, ti panang itayok-tayok, tiriknak, iti panangkaan na manong nemi, iti naimas nga nadasar nga masida. Nangrunan lang arudan, manong nemi, iti ibiyat ng tipana na apaw, kaslag dadamo konyak ni aya, kaslag labirhen, manong nemi. Daydin manong nemi tinangrugyan ti ilisit apermi kanitata maso. Banang ka saan makadlaw, ti anak na, ti manugang na, kan ti apu ko na. Ganawang pulos ti pa nakadlaw ti asawak manong nemi ta intultuloy na matlatat naging inom nga nagbarbar. Manong nemi. Double purpose no kasta mapanak iti trabaho. Agtrabaho hak tap nagsweldo ak adata parang pang-adap no adda iserbik kadagitan nako. Ken umayak ditoy manong nemi tap nagtrabaho ken trabahuen ni Tata Maso. Nga trabaho at met isug. Kaslag kabanuag tirugso tilakay manong nemi. Nga naamok met laking kuana nga adda sekreto na nga usaran na nga tiyan mo. Isap-sapo na wano tumtumaren. Manong nemi sobra-sobra pa yan tited na kwarta no kasta agsweldoak ni Sir Richard timang pasweldo kanyak sa bali pa tited ni Masuman. Aray tatiga po na no apay nga may katangak di kita anak ko
kadagiti barong arwaten da, gamit da, ket no kasta nga dumawat pay ni inso, hanag agad ket. Ano to ko na? Kwarta man ko na. Awam trabaho. Ah, dalpas man dati kontrata ni engineering. Dati ni. Sa nga ribo. Adoon ay. Tuloon. Alan. Di makal soldo. Why na? Di makal soldo. Sige. Thank you, ha. Siguro manong name no saan lakit una nga nabartek ti asawak no nakainom laeng kinagdigos kita toothbrush ket no mailiw kanyak mabalin ko matapagustuhan. Ngem, kas di manong naming in tultuloy na ti sobra nga inom. San pahen nga agsapsapol ti trabaho na manong name manipur idi makita na nga dalat ta kwarta. Wen manong, ti makadaks manong. Nasunutan na tagsugal. Nagtagaman kwarta. Sabado idi manong name ket addak ti balay. Ano kwarta? Mabarin no, maabrot ko. Paunay ka magtininso. Hanggang lang nagtatrabaho, nagsugal ka pa'y. No may panggap ti inumam ka, igalang mo sigarilyo, babaling ko ang ited. Ngam dito ipagsugal mo, tsak may ited. Alam na. Balba na makabruta. Alam na. Ne, maudiran na, nusugal, maudiretan. Siyempre, madlaw matno ka ni Maso, ni Tata Maso manong. Amuklat nga damanin problema no kasta tilangam no umay ka dito balay. Di asawak. Tapos na saan nga ang trabaho. Agsugal pa yun. Dumudawat ka. Awan titad mo kanya kun. Awan titad ko keng kuhanan. Di na yun nagtatitad ko keng ka. Tapos adetad mo keng kuhanan. Pagpagusto mo lang ta di anak mo. Ay di anak mo. Di asawa. Ang tapos di kastakit na. Awan pambaran lang mangririkan ka. Diyak kahit nasaktan na ka. Diyak kahit nga problema ka kayang kuha na. Diyak kahit nga problema dito biyag ko. Diyak kahit nga kurat-kurat tamoging mo. Ha? Da ubing kalat at langam nga nabanglong na pintas kalat ta. Lo kumatasang ka nagpalahigay, di mapututan ka kuma. Ipatpatek ka, Julie. Nagbaling ka matang na patigkanyak, Maso. Saan nga napatigkanyak na asawak? Asawak lang. Sikat ipatpatek ko. Isumit lang ako imas ka. Kapag na, adamatin pateg, ayat, kadigiti balas di arakop ko kinagkikukin ka. Ipatpatek ka, so nga naragsaka, kadigiti arakop ka na. Apros mo kanyak, Maso. Kayat kan nga amang ngem ni Inso. Inso versus Maso. Tipod nung asawa, kenti, ano ang tawag mo kanya? Si kantipod nung asawa, Maso. Intultuloy manong name ni Inso itinagbartek nagsigarilyo kan nagsugal aging gayti may sang aldaw manong name impadamag da na intaray dito ospital ti asawak man. Ospital? Intaray dito ospital? Sino? Ti asawa mintaray dito ospital. Tabay. Kada ka no nagbagko-bagkong keng kuha naman ng name nga kasugalan na tasan ka no nga agbayad kat adun ti atim na. Nabartag damat nga ron ngagsusugal manong name kadi di mapana kung ti ospital, Diyos ko. Awanin. Awanin ti ama di kiti anak ko manong name.
Awanin ni Inso. Natayan ni Inso. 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 Si Moko manong name tinakapatay ken kuana. Tit kabayatan ti mansayag manong name makitak tila dingit leddaang marikrik na dagiti talungan dako. Kenore met siyak manong asawak ket inayat ko met. Ararakupag digitan nako. Rumbengon ang awatin tayonan nako. Agin inanan ni tatang yun. Sumit ngamin. Basol namit ngamin. Nuwapi kami nga barbardeg siksigarilyo ang suksugal. Basol na ngamin. Yung sa yung baling kurahin ti amayo. Nagbalimat nga ama isuna kada kayo. Awanin ni tatang yun. Awanin ti maangot tayo nga agat arak agat sigarilyo na tayo isuna dito. Awanin ti problema. Iti panagbarbarteg na, panagsugsugal, panagsiksigarilyo na. Awanin ti problema tayan nako. Dati-dati saan ang makatulong ni tatang yo. Taori si bibiyag ko ha. Samat ang nagtatrabaho ha. Baglaki din dada kayo nanang. Nagagat ka na siya at ngayon nami. Baglaki din. Tanong saan ka kung mga nagagat. Kaya nasayangan. Dinakarkaro ko ka sa saan tayo. Manong nimi nakiariglo tinakapapatay ti asawak. Medyo pinanginaan mo yung matatan yung arod. Manong nimi iso iti naggastos. Iti panakay mansayag ken panakay tabon na numapayad damat digit apuloy. Kanada pa'y sobra manong nimi. Nga panakabayad ti bihag ni Inso. Ure gayam kasi siya ni Inso manong. Adamat gayam patag di bihag na. Tada sobra di nagastos. Kaya deposito ka. Tapos di kasta, ada na nayunak nga para ti panakurnong ko na paranto iti panagbasa na kitan na ko iti kulay. Di mawang gayam ti problema manong. Ibo sa kalpasan ti makatawen, injaya ni Maso. Ti panangikasar na kanya. Nga kababain mo ta, dinaadad nga makababain mo, tararamidan ta kita o met relasyon ta. Nagpatpata tamat nga balo, isugat ka po ng agkasartan. Bagasag nga kayat digit anak mo, imbaga akon katakawada. Imsaangan nga sa anak kong nga maanakan, kangalas kayo nga aganak katadamat talungan anak mo. Sa dadagiti anak ko, digiti apo ko. Tinasken, kahit agbaling nga legal, di pa nagtenata. So na lang agtali na di kita anak mo iti balayo. Kung saan, siyak ti umay di balayo. Uba na nga rin na data pension mo. Malak si pension ko, do pwede kita, dado mga negosyo, upaak, ka-apartment. Sa may sakta rin kan tumidlat ta dito eh. Te paluwas mo nga rin nga asawam kat katulong lata. Ano nga ti kayat mo? Kaya ta kwarta makidag negosyo ta nga doa. Sa dieta balay nga negosyo. Dagiti anak mo, ti anak mo nga burdek, ti panawam, to may kakanya. Sige. Papintasan ti balayo. Papintasan ta, panawaan. No napimpilas putlay. Ano nga ti kayat mo nga negosyo. Na mas tilutok. Ore ka rin deriya pa'y laeng. No, sige. Agsalitaan tayo nga rod ng tikasar. Ipakamutan ka nagit anak ko. Nintun ka ano tikasar. Ket uray na amuandan manunimi nga ure si bibiyag pa'y laeng idiniinso ket addan mapaspasamak mi ken ni Maso. Tinasken, legalan nga agasawa kami manong saan kami nagpasbaso kaya po Diyos. Nagbalilat na nasalunat na pigsa ni Maso manong nemi iti panagtrabaho na nagruna iti rabi at nakananama tinaranyag masakbayan dagiti talungan nako nga putot dedi inso gabutan na asenso manong nemi ti negosyo mi
iti asawa. Dito nga ro, ti pagkasalita ak manong. Kat thank you, tilaing mo nga nangurnos. Kalpasan nga nakinsen kang katid Italiana. Thank you, tilaing mo nga nangibasa. Kat sabi ko matadawat na ibatik nga adal, liliwakan na pagsarmingan ti biag. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Julie.